Among mga binati ug tinamod namong mga tigpaminaw sa Kabisayan ug Mindanao, buot na akong ipadangat ang akong panghinaot sa malinawon nga pagsaulog sa pagkatao sa manunubos ug mauswagon nga paghangop sa bag-ong tuig 2012. Ngayon ta lintunganay nga katuyuan og mensahe sa pagkatao ni Jesus, mahimugso sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing ug atong mapuy-an sa atong matag-adlaw nga pagkinabuhi. Kini si Father Josué Cadorna, ang spiritual advisor sa RMN Production Center. Gikan sa Drama Production Center sa RMN, nang hinaot og nag-ampo kami nga malipayon gihapon ang inyong Pasko ug bagong tuig. Kini inyong kasama, Jessica Banzonatan. Hello mga kasama namo sa tibuok Kabisayan ug Mindanao. Kini si kasamang Randy Padayaw Suson. Papasalamaton kay kaninyo sa inyong pagsuporta sa tanang mga drama o programa sa RMN. Malipayong Pasko ug mabungahong bagong tuig kanatong tanan. Hello mga kasama, kini si Rosemary Alalor Ihes. Merry Christmas and a Happy New Year. Og mapasalamatan kaayo mi nga kanunay gyud mong gasunod sa tanang mga drama sa RMN ug manghinaot mi nga di gyud mo mapulaan sa pagpaminaw. Merry Christmas and a Happy New Year. Hello! Kini si Jojo Alegre Buron. Daghang kayong salamat sa inyong kanunayng pampaminaw sa atong mga drama sa RMN. O Merry Christmas and Happy New Year. God bless us all. Thank you. Hi, hello! Mayong Pasko, bulahang bagong tuig kanatong tanan. O daghang salamat sa inyong paghimo gyapon kanamong number 1. Malipayong Pasko kanatong tanan. Kini sa kasamang Jay Badayos. You break it, you bought it. Kini si Pedro Pungasi, manghinaot ko sa maabot Pasko magmalipayon tang tanan. Asundag yapon ninyo ang amo ang mga drama ha. Ay kalimot, kini si Pedro Pungasi. Hello mga kasama, kini inyong ubos nga alagad. Kasamang Ingrid Bertodaso, kinasing-kasing nga magpasalamat kaninyong tanan sa padayon ninyong pagsuporta sa among mga drama sa RMN. Ug malipayong Pasko, bulahang bagong tuig kaninyong tanan. Maayong Pasko kanatong tanan. Hinaot nga dili tayo kalimtan nga si Jesus Christ ang birthday ug dili kita. Busa ihatag ta kaniya nga atong gasa nga mao ang pagpadayon kaniya sa atong kasing-kasing ug nga mao ang hari sa atong kinabuhi. Kini si May Cruz. Pasko na giyon! Mga kasama, malipayong Pasko, bulahang bagong tuig kaninyong tanan. Kini si Marian Matet Kabudlan. Daghang salamat sa inyong paghimo ka namang numero 1 sa inyong kasing-kasing. Feel ko to. Manoy! Pasko na jud, Manoy! Hi! Kini si Inday Pampina sa RMN Drama Production Center. May Pasko! Hello mga kasama, kini inyong bagong idol sa kahanginan, si Alden Verola. Salamat kayo sa way puas ng pagpaminaw namo. Salamat og Merry Christmas and Happy New Year. I love you guys. Kaninyong among suking tigpaminawan. Daghang salamat sa iyong pag-uban kanamo sa pagsaulog sa adlaw na tawhan sa atong Ginoo. Merry Christmas and Happy New Year kini si Marvin Layson. Kalipay ug kasakit ang gisawan ta sa milabayng mga tuig. Kini si OJ Kumpok Rakasa, ang ubos niyong alagad sa kanginan nangandoy ngang matag usa ka nato makabaton og mayong panawas og malipayong pamilya sa pagsugata sa bagong tuig. God bless kanatong tanan. Malipayong Pasko ug bulahang bagong tuig kanatong tanan. Inyong kasama, Joel Bense. Hi, hello mga kasama, kini si kasamang John Lavaguado. Moingon kaninyo, malipayong Pasko ug bulahang bagong tuig. Ug uban sa panghinaot nga unta magpabili ng atong pagsinabtanay ug gugma sa usag-usa. Ug daghang salamat sa way puas nga pagsuporta sa tanang mga drama sa RMN. Again, Merry Christmas and a Happy New Year. Kininyong halaga inyong kasama Francis Iliaga Espares, muingon kaninyo atong mga suking tigpaminaw sa atong drama production sa RMN. Merry Christmas and a Happy New Year! Ako si Maricela Tumulak. Happy Christmas! Hi, hello! Kini si Ricky Porsuelo Garing. Moingon kaninyo, malipayong Pasko ug bulahang bagong tuig kanatong tanan. Hi mga kasama, kini si Mira Luna Tumulak. Merry Christmas and a prosperous New Year. Hi, hello. Kumusta mos mga amigos, mi amigas, mga kasama? Kini si Trifon Pai Barili Morales mi kung kaninyo, malipayong Pasko o mabungahong bagong tuig kaninyong tanan. Hi! Hello mga kasama! Kini si General Soto Socobos. Muingon kaninyo nga malipayong Pasko o mabulog kong bagong tuig. Hi! Ako si Sweet Vanessa Belza. Maayong Pasko o bulahang bagong tuig na tong tanan. Mga kasama, maayong Pasko kaninyong tanan. Kini si Maritas Parba Alboras. Merry Christmas! Hi! Hello! Sa tanan na muntig paminaw, nagpasalamat ko sa kanunay ninyong pagsunod sa among mga programa. Buntag hangtod niya gyud sa gabi. Ako si Priscilla Reganas, moingon kaninyo, Merry Christmas and a Happy New Year kanatong tanan. Ning pagsaulog nato karon sa pagkatao sa atong manunubos,
Kaming taga RMN Production Center manghinaot kaninyong mga suking tigpaminaw nga ang kalinaw ug ang gugma sa Dios maana kaninyo kanunay. Merry Christmas ug Happy New Year kaninyong tanan. Kini ang inyong kasama Joel Asido. Hello mga kasama, kini si Rani Badboy Bodomo. Nagaingon kaninyo nga Merry Christmas and Happy New Year. Mga higala ug amo mga suking tigpaminaw. Kini ang inyong kasama Marvin Sanchez Caballero moingon. Merry Christmas kanato tanan and Happy New Year. Tatak RMN. Salamat mga kasama sa laisang Pasko nga nag-uban-uban kita. Merry Christmas and Happy New Year. Kini si Teresa Terol Soria. Mga suki naman tigpaminaw, mga pinangga naman tigpaminaw sa RMN, niya na sab, Pasko na sab mga higala, magpasalamat sa ninyo sa inyong pagsunod sa among programa, sa among mga drama, o sa mga balita. Kaming tanan, manghinaot ka magbalipayon kita hantod sa kanturan sa daghang pagkatuigan ng malabay sa atong panag-uban. Kini si Ray Boris. Hi! Kumusta? Og malipayong Pasko ug bulahang bagong tuig kanatong tanan. Mga igsoon, mga binati na mo mga suking tigpaminaw. Hinaot unta nga niining ikaduhang hugna sa akong kinabuhi dinhi sa RMN sama ni adtong una mainiton gihapon ninyong dawaton ang among mga pagpaningkamot aron kahatagan kamo og mga kalingawan ug ang labing mahinungdanon nga kahatagan kamo og mga pagtulunan. Salamat! Kini si Fermin Collantes Gomez. Malipayong Pasko mga kasama! Di na to kalimtan nga ang kahulugan sa Pasko mao ang tinuod nga pagpinahalay ug ang atong kinasingkasing nga paghatag bisan ginagmay sa atong isig katawo. Kini si Jennifer Dato Minyoza. Maayong adlaw kanyong tanan mga kasama. Ako dai si Christian Henry Jano. Merry Christmas ug Happy New Year kanyong tanan. Hay mga higala! Kini si Goliath. Kabus ka man og adunahan. Tungod nining Pasko kita magamahan. Merry Christmas kanatong tanan. Yehey! Og bulahang bagong tuig. Manggunata! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.